I will share you some tips kung unsaon ninyo pag-update sa inyong tax identification number online. So, online lang ni siya. Kinahanglan nga naa kay marriage certificate. So, sa ako ang PSA jud ang ako ang gi-provide. So, PSA marriage certificate. And then, kinahanglan nga naa kay ID. So, imuhang ID sa imuhang recent address. And it should be government ID. So sa ako i-try ko og passport pero gi-required pa ko nila og additional ID. So number 1, ato sang i-check kung asa man na-registered ang ato ang TIN number. Like sa ako gipa-process na ko ang TIN number sa una, nag-college pa ko. Online ra to siya sa ako ang classmate, kay ila ra pud sa akong classmate ang ka-process ato. 2025 nabalaan ako, madili di ay ang address diri sa Dumaguete ang nakabutang sa ako ang TIN number. So lahi siya, naa siya sa Cavite. And dili ko maka-update diri sa Dumaguete, it's because wala na register diri ang ako ang TIN. So kinahanglan moadto ko sa RDO sa Cavite para ma-update ang ako ang TIN. Pero good news, kay pwede na sa online. Unsaon pag-check ang registered address sa imong TIN? So, arita diri sa BIR, dayon atong i-click ang ilahang website. Then, ato rin siyang scroll back and forth hangtod nga makita nato ning click here to chat with Rivi. So, ato rin siyang i-click, then please select English or Filipino. Dayon, atong i-choose ang TIN validation. Then, diri, please fill out the details below. So, ato ni siyang fill upan and then click submit. Next step, kay magkuan ka sa 1905 nga form. So, imo ni siyang i-download. Visit ka ani nga website sa BIR dayon naa didto ang form. Download ka og PDF editor kung walay printer sa inyong area. Para imuhang ma-edit tong 1905 nga PDF, imong ma-input ang imong information dito. Or pwede nimo siyang i-print. Dayon, kung humana ka og print, imo to siyang fill upan. Saon pagsulat ang atong details dito sa form? Unahon nato ang part 1, isulat ang imong TIN number. Number 2, RDO code kung diin na-register ang imong TIN. So, kinahanglan mag-research ka sa Google ani. Dayong number 3, ang imong contact number. Next, part 2, i-check kaning correction or change or update o kaning change of civil status. Next, i-check ang B, change in registered address. Dayon, i-check po nimo ang transfer to another RDO kung mobalhin ka sa other RDO. Dayon, ibutang nimo ang old RDO codes ug ang new RDO code. Then, ibutang na nimo ang imuhang new address diri sa ubos. So, kung unsa ka nga barangay, unsa nga municipality, province, ug ang zip code. After that, mo proceed ka sa H. So, i-check na pud nimo ang change or update of contact type. So, kung mag-change kag email address, imong ibutang diha. O kung mag-change po ka og mobile number, imuha pong ibutang ang imuhang phone number. Next is number 9, change of civil status. I-check ang from single to married. Dayong ibutang nimo ang imuhang full name sa wala pa ka naminyo diha sa A. Dayon ang imuhang full name karon nga naminyo na ka diha sa B. Dayon ang information sa imuhang spouse o sa imuhang partner. Spouse information, employed ba siya, nagtrabaho ba siya or wala. Dayon ang pangalan sa imuhang partner diha sa spouse name. So full name imong ibutang. So kung naay work ang imuhang partner, imuhang fill upan ning sa ubos kaning spouse employer's name o ganing spouse employer's TIN, or kung naay TIN number ang imuhang partner, imuha po na siyang ibutang diha. Proceed ka sa effectivity date of change. Imong isulat ang petsa karon nga nagsulat ka sa form. Dayon kaning taxpayer
signature over printed name. So imong ibutang imuhang full name diha dahil permahan nimo sa babaw. Title or position of signatory, taxpayer ang imuhang ibutang. Mag-download ka og mobile scanner. So imuhang i-scan ang 1905 nga form kauban ang imuhang government ID. Next ana is ang imuhang marriage certificate. Imong gyapon ni siyang i-scan, tanan imuhang i-scan. And then make sure nga not more than 2 MB ang size sa tanan. If ever dako jud ang size, kinahanglan mo nga mo download og PDF compressor. So maka-download mo ani for free online. And para mo gamay ang katong size bitaw niya. So as much as possible, you will submit only less than 2 MB or exactly 2 MB file size. Next, no colored documents. So wala joy colored ang imuhang documents nga isubmit nila. And then next, imuhang pangitaon ang email address sa RDO kung di naka-register ang imuhang tax identification number. Of course, gamit gyapon ka sa Google and then imong pangitaon ang ilahang email address or if naa sila phone number, try to call them to clarify kung mao ba ni siya ang email address nila. And then you can also ask for more additional information para in-exam mo sa email dito sa RDO naka magbalik-balik like sa nahitabo sa akong experience. Send an email and attach the scanned PDF file. After masubmit nimo ang imong mga requirements through email, mag-wait lang ka sa ilahang updates. So sa ako dali raman silang mo reply. Pero kay wala gud na insakto ang ako ang gipang send nga mga requirements. So dugay-dugay jud nga na-update ang akong information. Na siya sa 3 days to 2 weeks. Na kay contact number, pwede rin nimo silang tawag or pwede nimo silang i-email kung unsa na may update. And kung na may mga questions, don't hesitate to comment it all down below. Thank you so much for watching and I'll see you again on my next video. Bye!